So guys, ingon ani di ay sa Germany or I don't know sa ubang nga countries pagpalit ka og bike. Pero dili siya pug sanay guys ha. Kung gusto lang nimo nga secure ang security sa imong gamit or bike, kay ug kawaton siya guys, naa siya kuan ganing assurance nga mabalik sa imo kay chikon kana kanang gipilit karon nga chikon man na siya na ang mga records tanan, telephone number, name, and then kung kawaton siya tawa matrace man na siya sa police, ang mapalit po di po na basta-basta mabalik niya at ang iyong ang papers. So muna ipabutangan ni Mr. Romantico ang akong bike o basta para matrace siya if ever kawaton. Muon na siya guys, ang bayad na is 500 o 600 pesos. So maarat so guys, chup-chup. So marapod so guys, nakabike na gyud ko. After 5 months, gikan pa sa butuan, wa na gyud ko nagbike-bike guys. So pag-abot na ako diri Berlin, Germany. Yes, ipalitan ko niya gahapon guys. Bike. Same ra gihapon sa akong brand sa butuan, Giant, and this is extra small. Yes, guys. So, nagbike ni karon. Ang kaibahan lang gyud diri guys, kay sag init. Ang hangin is very cold. Dili ka kapuyon. Dili ka hangakon kay kabugnaw sa hangin. Mo na nga ni attempt gyud ko bike kay sa butuan ni undang naman gyud guys. 5 na ba kabulan wala ko nag-ride gyud kay nagpahulay sa ko. And then ang weather gyud diri ang akong giganahan guys as in pagka nice sa view, wala yung mga sakyanan kaya na-adyo intended para sa mga cyclists, para sa mga runners, para sa exercise. So, bye-bye. Chup-chup. So, marapot so guys. Marapot so. Salamat kayo sa akong ever supportive na gerbot. Yung ikong i-videohan guys. It's a bridge na siya guys. Pagka nice guys sa view. As in, diba? Mga oras guys. Salamat kayo kay kuan po siya ba? Supportive po. Pag may akong video ko. Pag akong picture ko. So, oras siya guys. So, manapod sa guys. Paulit na may ani nga part. Yes. Pagka nice guys sa lugar guys, as in, puro green ang imong maagian. Nakaagi man mi og autobahn or highway, pero ang naagi siya shortcut guys nga, wala kay makasabay nga mga sakyanan nga daggo as in, intended road guys sa mga runners, sa mga cyclists, yes, sa mga pedestrians, kanang gusto lang mag-walking. Ano siya guys, as in, dili gyud siya delikado, and then pagka nice guys sa view pa lang Ginoo ko may naka what a paradise. Diba? Grabe Berlin city man ka nga dako kaayo, pero nganong ingon ani man ang imong itsura, grabe ka green, my god, I love it. More to so manapod siya guys. Paulit na jud mi ani, dool na jud mi as in. Dool na mi sa apartment. Practice ta direct video guys. Wala pa kaya ni shoot. Pero okay ra kay klaro man kaayong likod, klaro kaayong view. Diba? Super nice ang view gyud. Ginoo ko. Gusto na jud ko magpuyo diri din ako ganahan mo uli og Pilipinas. Charis, kung pwede pa lang. Pagka nice guys sa view, makawala kalaay, kawalag problema, makalimutan sa atong mga utang. Charis, bye-bye, mga chup-chup. So guys, mag-bike na po mini gerbot. Mag-bike na po mi. Hindi siya makaran, so mag-bike mi. I have lost 10 kilos in the last 24 hours. Wow! Kay mga una po mi, so mag-bike mi. Kay mag-wine, daw meron. Wine food. Okay, so good na tantari guys. So good na og sikad. Sisikad.
makabike ra jud ko guys og holiday or day off sa akong kuan jerbot. Kay di man ko mapasalig magbike pag ako ra isa kay basig dili pa ko di pa man ko ito sa dalan basig di ko makabalik. Karon medyo katuod na ko. Pero mas ganahan man ko mag-run guys. Onsain, ganahan ko mag-run kaysa mag-bike. Pero, nice pa sa ila mag-bike. Look at that. Ang mga view, grabe ka, beautiful. Mana siya guys, oh. Yan, napachoy. Bike way. Sumurat siya. So, mana po ito guys. Oh. Ako na siyang naapsan. Kaya ganun nagabiyaan ko. Siya guys, oh. Gwapo kayong view. Unang palibot diri sa ilang lugar as in kana bang grabe ka green. Ganahan lang ka magbike diri guys kay dili abog. Tapos puro green. Bugnaw na gaing lugar puro green pag yun ang iyang mga palibot. So mo na siya guys. Wala kay kalaban. Wala kay kasugat-sugat. Kung na may kasugat dako man ang lane. Makalikay raka. Kanina na ba? As in, oh. Wala kay sakyanan. Ano nga lugar. Yes, grabe. Ganahan juga guys. Mag-sports diri. Mag-run or mag-bike. Daghan man ni sila mga kuan diri guys. Mga sports. Na skateboarding. Na kanang roller blades na anatanan as in makalingaw kaayo sumoretso babay mo chup chup. So manapod sa guys doon ako sa iya ako siyang giingnan ayaw pagpalabi hulati ko ayaw kong biyahe. Na siya guys pero biyaan gihapon ko kasagda kaayo pero gusto niya ako mag-una. Ingon ko dili ko katuod. Ingon dayon ko nga wala lang ko. Di man jud guys. Kusog man gid siya mo tira. Ani mga sakyanan diha. Kusog mo tira, kusog mo tikad. Tala grabe. Kana diha guys, di na siya rice fields ha. Di na siya rice fields. Ingon ko sa iya. Kung sa ni humayan siya dili mga tanom na siya kuha na siya field na para sa mga bahog sa mga animals if winter time na magtanom gina sila guys para sa animals kay importante yun guys sa ila diri ang mga animals guys kay daghang kay sila yung mga animals. Sumuratsu babay mo chup chup. So manapod to guys naanami ani sa kilid sa may river na siya guys pero daghan mi kay gilibot-libutan guys as in ayha mi nibalik diri nga place kay niingon ko sa iya nga dito mi moagi kay aron ako gud siyang matiman-an kay ganahan man ko diri nga kuan guys bike-bikean kay intended for sports man gyud ni siya diri wala kay makasugat ng mga sakyanan as in super nice as in siya guys nice guys siya diba river na siya guys riverside naikuan dito sakyanan summer bye bye mama chup chup. So, ano po to guys, paulit na may ani karon guys. Nami sa kilid sa highway or autobahn. Nagyo para sa bike. Nagyo bike lane guys. Dari nagyahapon sa may river. Ang kilid ana highway or autobahn. So, going back home na jud mi ani. As in kagana kayo magbike diri guys oy tanawa gibanat-banatan niya diba
restricted kaayo ang mga cyclists or mga pasingot diri. So abot na mi guys. Naa na mi sa elevator. Naka 24 kilometers pod mi ani guys. Talaga pula-pula akong nawong, grabe. Pinaspasay. As in, singot pod ba ako guys. Uy. Sumaurat. Salamat kayo sa pagtanaw sa akong mga reels. Bahalagi pang sumulan na muna ako. Simmer to bye-bye. Mama chup chup.